Tihol Report. Mandawi City Mayor Junkie Uano ikakomento sa Korte Suprema may kalambigitan sa petisyon nga giduso kaniadto ni Mayor Jonas Cortez mga igsuan. Detalye sa report sa Ronato ginipinagi sa pagpamati ni Katropang Almi Mata. Live report. Yes, sa gimanduan sa Supreme Court of the Philippines ang mga respondents nga musumiti og komento sa petisyon nga gisang-ata ni former Mandawi City Mayor Jonas Cortez kalabot sa iyang election protest sa mayoral race natong 2025. Sa resolusyon nga pinitsanog Abril 8 ni kasamtang tuig, ang Court and Bank nga may aksyon sa petisyon ni Cortez alang sa certiorari ubos sa Rule 64 uban sa hangyo nga temporary restraining order kung TRO nagmando sa Commission on Elections o Mandawi City Mayor Tadeo Jovito Uano nga musumiti sa ilang komento sulod sa 10 ka adlaw gikan sa pagdawat sa paybaw. Sa pagkaron wala pa tagi og joker sa korte ang maong petisyon. Sa iyang pamahayagan ni atong Huwebes Abril 30, giabi-abi ni Cortez ang maong kalambuan o gitawag kini nga usa ka laka nga padulong sa usong proseso sa balaod. Ang kaso nagikan sa election protest nga gisangat ni Cortez ni atong Mayo sa miaging tuig sa COMELEC. Dinhi ang gi-question ang resulta sa mayoral election sa Mandawi City ni atong May 12. Din si Uwano ang giproklamang nidaog. Sa iyang protesta gingon ni Cortez nga adunay mga irregularidad sama sa malfunction sa makina, mga baluta nga na diskaril, kalainan sa resulta sa eleksyon ug mga resibo sa botante nga kuno dili motugba sa ilang gibotara. Sa tubaga, giingon ni Uwano nga walay merito ang protesta ug wala kini makapakita nga igo ang gingong mga irregularidad aron mausab ang resulta sa eleksyon. Niadtong Enero ning kasamtang tuig, gisalikway sa First Division sa Commission on Elections ang protesta ni Cortez tungod sa kakuwang sa pagsunod sa mga requisitos ubos sa Section 7 Rule 6 sa COMELEC Resolution number 8804 nga nakinahanglan og klaro ug specific nga paglatid sa mga aligasyon sa fraud o irregularidad sa mga presinto nga giapela sa protesta. Tungod diini, gisaka ni Cortez ang kaso sa Supreme Court of the Philippines pinaagi sa petisyon alang sa certiorari ug hangyo nga TRO aron mapahunong ang desisyon sa COMELEC aban sa labing bagong resolusyon sa korte. Wala pa kini pagawas og TRO ug limitado pa sa pagmando sa mga respondents nga musumiti sa ilang komento sa petisyon. Mga katropa, alang sa pabahimsog sa panlawas, inumog sa Thona Plus Gold alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.